Yes, may buntag paliyog pa rin DRPS2. uga taga-asa. Isti Livia Maria di sa Dumagog, Pagadian City. Pastor? Taga-Pagadian. Usa ka security guard. Pastor. Okay, unsay atong ipaabot nga testimony? Akong ipaabot sa imo, Pastor, ang pagpasalamat kay dako og nahimo nga ang imong tambal nga gipanalanginan sa Ginoo tungod kay ang akong sakit, Pastor. DRPS2. Tuig na kong inantos ang akil, dakong pasmo ni sa kusog. Okay. Niya sa nining yaging bulan gikan atong tuiga halos na hapit maguyod na ako akong tiil, dili kay nako ikatikang. Oo. Unya sa dihang nadungog nako ang imong programa na akong gisulayan pagpalit DRPS2. gikan kaghapon ug atong isa ka adlaw duha pa ka kapsula nga akong natumar. Pero naanay alibyo, Pastor. Naanay alibyo. Salamat sa Ginoo. So, Kaayo nga gipalanginan ang imong tambal, Pastor. Naayo gyud ang akong ibati sulod sa 12 ka tuig na akong inantos. Okay. Kanang imong punto nga mawala-wala na ang sakit. Nawala na gyud, Pastor. Nawala na gyud. DRPS2. Paglakaw. Mao Okay. nga na-prove gyud nako, Pastor, nga kaning imong tambal maayo gyud kaayong gipalanginan gyud sa Ginoo, Pastor. Salamat sa Ginoo. Okay, salamat gid kaayo. Mapalit na karon niining atong istasyon.